Mukbang. Lagi ha? Mukbang na po. Anong cellphone? Anong cellphone? Good morning mga kaondoy ug inday dra ug sa tanang mga men. Karon nga video nato diay is manuklos ta human ngaag dayon birthdayan ako ang anak nga bugoy. Bulangang laki. So adto ta mga men ha. Stay tuned. Let's go. Okay, nataron sa area sa ato ang panuklosan. Ngapon raya. Ngapon udto na ito ta. Yeah. Di man maklaro. Sayo, sa mukbang. Mukbang na po. Anong cellphone? Manag-ambos mga men. Manamig ambos. Sipat na me. Day, ikaw na ko sa hit and run ba? Hit and run. Oh. Ay, ko na yan eh. Going na punta, laag na punta itong panulungan ron, naman tagpanuklos.
Laag na punta. Kita na punta kung siya'y palit dito sa atong lagan. Kung maglaag, ma-birthday po. Alright. So, stay tuned mga kaundoy o kinday dira. Tanaw-tanaw lang kayo. Medyo lay-lay pa. Okay. Abot pa ko kay traffic. Paskilin niya. Taraw. Traffic. So, paabot na. Okay, mga doy, ningapot nami sa area. Kung asa mi maglaag-laag o mam-birthday. Na po may paliton nga mga kay Pasko man grods, mangandam ta mamalit ta mga regalo. So dato daron sa dito ta mga manulod. Tanaw ko kuan iPhone 14 Plus. Dahil di man silbi, mahal man kayo. Palit na kong bagong cellphone. Wala ko importa. Silbi itong Plus, mahal kayo, no? Kasi palitan ko rin mo. Wala yun may kwarta. Yan mo ay. Dalang. Malit na sila kanina sa mga bata.
kini siya palitan o sa nina Kasunis. Kini si Wednesday nga way ligo. Oyog daw may siya ko ang maldita. Ngita daw may kung siya among suoton. Ganahan niya. Dito mo na dra. Chocolate man ay mong gingon. Chocolate. Ayan. Siya mo na. Be, asya nindot be. Kini be, o tanaw be. Siya na daw. Lakaw. Huwag na itong layo. Dede. Balik dire. Apa na na, di mo? Hoy, kairing. Sana may dress. Board na ko. Hawoy na kayo akong tilog. Tindog mga men. So mangita sila dress. Ngita kanang brown. Ngita sila dress. Yeah. Aman. Nindot basta ngayon. Kapoy na ko o sunod. Agay. Ikaw magpuyo na ka. Puyo na biyak ko.
mga men, mga onsa me, kaya na may mga panihapon. Nihapon sa me. Hoy, Karing. Watch out, Karing. Batik ang jakway. Tanawa lang. Oh. Karing. Mutok mo Karing. So, derami sa karinderya ni Juan Junjun. Anime sa karinderya ni Junjun. Naomi kay igutom na sila og lakaw-lakaw. No? Karinderya ni Junjun, no? Kuya Junjun. Kuya Junjun. Kalasan. Ay, di na fry. Fried siya matero. Roasted good, fried. Yeah. Lumpia tolo. Tortilla tolo. Dati kay solo. Onsa. Katong kuan. Pangdaghan ba? Oh. Ang salo, good for 2. Gusto ko 3. Ang lupi ano? Four. So, nag-order si Bibi Kyrie. Oh, wash. Labas, ha? Kaon di ka? Labas. Nyara. Waiting. Kaya nangwa pagkalabasa. Labasa daw kayo. Sa tema? Ano na niya mat? Wash. Sige, wash mo ha. Ikaw may manghugas ha. Sa may available. Sa chicken. Fried ra? Naman na ada. Kyrie. Unsa man ni? Kyrie, unsa man ni? Unsa ni? Unsa ni? Shito yun.
uli na ko. Lami na kay uli. So manguli na ta. Karon. Okay, so uli na ta. Bye. Okay mga men, na ko karon sa balay. Mupay pagabot namo. Mauto amo ang nuklos, laag o birthday. So, ito yung tabo na mo sa amo ang mga lakaw. Di na ta magdugay mga men. Kung sa akong istorya, kung namoy ka-istorya, palihog na lang ko comment sa ubos, sa comment section. Kung bago pa lang ka sa kuang YouTube channel, please na lang ko like and subscribe. Okay? So, ikapoy ko sa biyahe. Ayun, bilar pa yung ko gabi matulog na kog sa iyo. So, maayong gabi sa tanang mga undoy o inday dira o dilabihan na sa tanang mga men. Maayong gabi. Hindi na ako tason. Kay akong mata, lami na kay piyong. So, be, dyan ito pagpalong, be? Ay, sige, anong mata. Chuk, chuk, chuk.